Og labaw ni ining tanan isulob ninyo ang gugma nga mao ang magabugkos sa tanan ngadto sa usa ka hingpit nga panagkaangay. So kung isulob nato ang gugma, igugmao nato atong buhi nga Dios, unya ang Dios mupuyo din sa atong kasing-kasing. So muna makapailob gyud ta sa tanan butang. Bisan unsa pa nga sitwasyon moabot sa atong kinabuhi, makapailob gyud ta ngano nahigugmo man ta nga kung dili sa ta magpailob, di man pud ta makadto sa langit. So muna nga gikinahanglan wa kita laing choice kung dili ang pagpailob, ang kanang bitong ang pagpaubos o baingon ta nga paglaom, pagtuo paglaom nga kun ugaling moabot man gyud ang panahon nga ingana ang sitwasyon, ang Ginoo gyapon magapanalangin nga madawat nato ang kamatuoran nga lagi siya wala na or else kana bitong muna gina siya ang ato ang kibali kahimtang. So kana lang magkaigsunan ang Ginoo nagapahinomdom kanato sa mata ko sa kanato nga sa daan butang nga maabot sa atong kinabuhi aduna gyoy maayong plano sa atong buhi nga Dios. Maayo man o dili maayo sa atong hunahuna sa atong gibati, pero duna gid nay plano sa atong buhi Dios o duna gyud iyahang ginahimo nga mo kinahanglan mo agi ka ana kay lagi pagabansayon man tani anang maong mga kasakit o mga pagsulay nga mudangan sa atong kinabuhi.